So, mao ni siya ang atong tukion karon mga igsoon aning buntaga. Wa jud mo patuo nako ngano man eh. Di gyud patuo nara. Okay. Akong introduction igsoon mo na siya. Abi ninyo si San Pablo maoy labing dakong panig-ingnan sa unsa man commitment, no? Loyalty o faithfulness sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Okay, siya maoy kuan grabe gyud kaayo ang iyang seal mga igsoon. Iya gyung gi-devote iyang life para ra gyud sa gospel. Wala na siya maghuna-huna nga magpadato pa, wala na gyud siya maghuna-huna sa iyang kaugalingon nga muuswag siya or mainila siya, kundili igsoon iya gyung gihatag ang tanan siyang kinabuhi para lang moabot nato dinhi ang maing balita. Kay nahimo man siyang apostol sa mga dili Hudiyo, no? Si Peter gitawag og apostol sa mga Hudiyo, si wa gyud di gyud patuo. Okay, ikaduha igsoon pinaagi siyang kinabuhi, makakat-on kita sa tulo ka mga motivating force ka na mudasig ba gahom nga mo mudasig mo motivate nato sa pag-alagad sa Ginoo, mga no nga mudasig nato sa pag-alagad sa Ginoo. Okay, unsa man ni siya, what motivated him? Okay, ato ni siya tanahon sa una mga igsoon. Number 1, love. Igsoon, makita nimo siya, dili gyud ta muna ingon siya unsa to? Ang sa kana ba inig paghatag ba? Okay, inig paghatag bitaw nato sa offering. O nakadungog kog storya sa ka pastor ngon siya, you can give without loving, but you cannot love without giving. Oh, grabe ha, no? Okay. Pwede man tang makahatag nga way gugma. Amen ba? Ang uban na to, napugos lang. No? Pero lisod kay nang mahigugma ka nga wa kay ihatag. Ang lalaki, kung sigig ingog I love you niya, way ihatag, asa mo tuo ng babae. Di ba no me? Joke ra. Joke ra. Joke ra. Okay. Tinuod na. No? So, naagi expression of love. Maupod na sa atong pagpangalagad sa Ginoo. No? That we can do something, mga igsoon. So, unsa man. Number 1, ingon siya. Ingon din sa mahitungod ni Paul, his love for Christ compelled him to live in God. Okay, nga naman to, nagbalik-balik lagi ito. Nara. Okay. 2 Corinthians 5:14 and 15. Praise. Kay giarian kami sa gugma ni Kristo, o kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, o kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon, namatay siya alang sa tanan mga tawo, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kung dili alang kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Tanawa mga igsoon, matod pa din ni Paul, for the love of Christ compels us. Kanang word compel, mura ba gipugos ka, no? Na ay force ang pagkuan ba? Just like bitaw na mo invite nato niya, di unta ta, niya pukson man gyud ta, no? Ang uban pod na mamaligya na to, nga di unta ta niya pugson man ta, papaliton jud ta. Na word nga pugos ba, ingon siya, kay ang gugma ni Kristo, ang word gigamit sa Cebuano, kay ang giharian kami sa gugma ni Kristo, mao na siya kami nakahukom nga kun ang usa nagpakamatay para sa tanan, ang tanan kuno nangamatay, apan salamat sa Dios ingon siya, kay nabanhaw siya, alang kanila, kinahanglan pod ang mga buhi magkinabuhi para kaniya, nga namatay ug nabanhaw para kanila. Mauna siya ang kuan mga igsoon nga tungod kay gipakamatyan ta ni Kristo,
kinahanglan pod magkinabuhi ta para sa Ginoo. Mauna siya ang katuyuan, mga igsoon, nga inana gid ay ta kung mahigugma tas Ginoo. Di ba, kung mahigugma ta, di na ta magunahon na sa atong kaugalingong kaayuhan, kundi sa kaayuhan sa atong gihigugma. Mauna siya, mga igsoon, ang compelling love. So kanang gugma, igsoon, mo sacrifice yun na. Amen ba? Okay. Sa tinuod lang, kung kami si pastora, wala pa mi mo sacrifice des Ginoo, di unta ta magkita. No? Lain sad siguro ang among pangita. Lain sad siguro ang among panginabuhi. Tuaon ta mi sa laing dapit. No? Niwa sa mi kahibaw, ug wala na mi karon kung wala pa mi mga lagad sa Ginoo. No? Mao na siya mga igsoon nga grabe kayo ang kwan. Kaning love, mauni siya mag-motivate na to do something for the Lord. Amen? Okay. Ay, kaya nga naman, love never fails. Ooh. Love never fails. 1 Corinthians 13 verse 8. Praise. Ang mga pagpadayag sa langit ng mensahe, lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsultig lahi mga pinulungan, mawala o ang kaibalong mahanaw, apan ang gugma dili gayon matapos. Ooh. Ingon niya, love never fails. Pwede kuno ang prophecy mapakyas. Pwede sad kuno nga ang tongues mohunong. Ingon siya, niya pwede sad ang kahibalo mahanaw. Pero ang gugma magpabilin yun na hangtod sa hangtod. Amen? O gamay lang ni Amin. Darati rin ni Amin. Ay, bantay lang dyan mo. Okay. Okay. Mura man is lagi pang tugnaw eh. Okay. Okay. Letter B. Love covers multitudes of sins. Timan ini siya. Basta may gugma, mga igsoon, ang gugmas ginoonaan nimo ay kamauna kang mopasaylo. Okay, asam na siya. 1 Peter 4 verse 8. Praise. Labaw sa tanan, pagigugma ay kamo sa kasing-kasing gayon, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Tinuod na mga igsoon eh. No? Kung ang Ginoo wala pa mahigugma nato, sige ang tagpaningil sa tong sala. Hello, di ba? O kung ang Ginoo wa pa mahigugma nato, magsigig kwenta sa tong sala ba? Oh. Naitermino nga bag-o ron, yun siya, 1 bar na lang ka. 1 bar. Oh, mao na siya mga igsoon, murag mao na sinultihan ni Cole. Ay. 1 bar na lang ka. Okay, so mao na siya mga igsoon. Above all things, have fervent love for one another, for love will cover multitude of sins. Makita na siya mga igsoon. Okay. Letter C, ay, grabe. Love kuno produces obedience. Tinuod man na. No? Di ka kaingon nga, nahigugma ko sa Ginoo niya, sige lang yan po kagsupil niya. Oh. Nahigugma ko sa akong banaw niya, sige lang yan po kagsupak-supak niya. Umopod sa asawa, no? Mayroon ka, nahigugma ko sa akong asawa, o niya, imo siyang pagulon, no? Mag-uol siya. Tanawa, pastora, di na ka maong mag-uol. Ay, katawa, pastora, ako talawa. Oh. Kaya kada pangayo, hatagan man, joke. Okay, na-verse, ana. John 14, verse 15. Praise. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Makita ni mo mga igsoon nga, love kuno produces kanang obedience, no? Ang gugma mo mubunga gyud na siya og pagka masinugtanon. Mo na siya nga lingay tapad ina may gani wa na jud kanilikoy. Okay. Ang ikaduha mga igsoon mao ni siya ang motivating force nato kaning faith, pagtuo, no? Pagtuo mga igsoon. Okay. Ingon dinhi, faith in Christ empowered us in the
position of victory. Ang atong pagtuo ni Kristo naghatag na tugahom nga maposisyon tas kadaugan. Ngano man day pastor sa una nagkinabuhi tang pildi? Mga naman, magulanon kita sa una. Paitan ako daghang ikaw problema. Oh. Sa amo daghang badlungon, ya ikaw sad utro sa daghang badlungon. Wa kang bantay mga igsoon kaniadto ang atong kinabuhi na putos lang sige lang taguna-huna sa mga problema, sa mga bayranan. Sa mga tao nga nakapasakit nato, ang ato mga kahiubos. Pero sa diyang nanatay, pagtuo ni Kristo mga igsoon, iya tanggi posisyon diha sa kadaugan. Amen. Dugay kay ni amen ay. Okay. Unsab na siya. Letter A, faith that made us the body of Christ. Ang atong pagtuo nga naghimo na tong bahin sa lawas ni Kristo. Nga na importante nang makasabot ta nga lawas ta ni Kristo mga igsoon. Gusto kong masabtan ninyo kini kay sa ingon ni ana makahibaw mo asa mong dapita na posisyon sa inyong pagkinabuhing Kristohanon. Okay. Sa Ephesians 1 verse 19 to 23. Praise. Giampo ko usab nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga niya kanato, nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga niya kanato mao ang iyang gigamit sa pagbanhaw o pagpaglingkod kang Kristo sa iyang tuo dito sa langit. Dito naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari o sa mga anaa sa gahom o sa mga namunaon ingon man sa mga pangulo, labaw gayud siya sa tanan, dili lamang niining panahona, kung dili sa umaabot usab. Amen. Gibutang. Asya. 23, sorry day. Ako day nasayop. Nagtuo kong 20 ra. Sige, tiwasa day. Sige. Gibutang sa Dios ang tanang ubos sa pagmando ni Kristo, ug alang sa pagsimba ay simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Og simbahan mao ang lawas ni Kristo ug kahimpitan niya ang mao ang nanghimpit sa tanang butang. Ako ni basahon mga igsoon balik ha. Okay, salamat kayo. Ingon siya, no? Nagampo kuno si Paul ngadto sa taga-Efeso nga masabtan nila ang unsa kadako sa gahom nga naa nila ug naa pud na nimo. Hello, giposition ka sa victory tungod ni siya sa imong pagtuo ni Kristo. Siya, and what is the exceeding greatness of His power toward us who believe, according to the working of His mighty power, which He worked in Christ when He raised Him from the dead. O ako ni siyang ihatag ninyo mga igsoon. Timan ini siya nga sa dihang naa kay relasyon sa Ginoo ni puyo ang Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing. Ang gahom nga gigamit sa Dios pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay naa nimo. Say mo naglisod lang tagtuo. Munang dugay kita makitag milagro. Pero kung ikaw mismo kumbinsido ka nga kadtong gahom nga gigamit sa Dios pagbanhaw ni Kristo, maupod ang nagpuyo nimo ang samang espiritu nga didto ni Kristo, maupod ang nagpuyo nimo igsoon, maposisyon jud ka sa kadaugan nga moingon ka bisag unsay akong maagian sa kinabuhi kahibaw kong madaugon ko. Mauna siya mga igsoon nga tanawa ha. Ingon din sa verse, wala saan mo click lagi. Aso ka na no? Okay. Tanawa, ingon siya, far above all principality and power and dominion and every name that is named.
maubitaw na siya kung magampo tag healing bisan cancer mga igsuon timan niini mas labaw ang ngan sa Ginoo sa bisan unsang ngalan nga makahatag nimo kaguol dinhi sa kalibutan. Far above all principality and power and might and dominion and every name that is named, not only pagyud in this age but also in the age to come. Okay. Verse 22 and 23, mao ni siya akong giingon mga igsoon nga ang atong faith mga igsoon no dunay gahom tungod kay nganuman tungod kay nahimutang bahin sa lawas ni Kristo. Look at this, ingon siya, and He put all things under His feet and gave Him to be the head over all things to the church. Which is His body, the fullness of Him who fills all in all. Okay, ako ni siya pasabot ni ingon ang Bible, si Jesus may ulo. O kita ang church, kita, ikaw, lingayam tapat, ikaw na, no, mao ang lawas. Unya, ingon niya, gibutang ni Kristo ang tanang bati, ang tanang against nato, ilawom sa iyang mga tiil. Nga unsa man, nga bisag mo ingon ka, oy, kanang, diha sa simbahan, ako may labing ubos. Wa ko'y kwarta, wa ko'y grado. Pero timan ini siya, bisag mo ingon kang naara ka dapit sa may tiil o sa may kiting, hinumdumi ni ingon diha tanang butang, gipailawom ni Kristo, ilawom sa iyang mga tiil. Tanang problema, tanang kasakit, tanang bati, nga isabod sa yawa sa atong kinabuhi, under control nato, naa sa ilawom nato. Masabtan na ninyo nga mauni siya makahatag natong kadasig nga oy part ko sa church, part ko sa iglesia, nagpasabot na nga part ko sa lawas ni Kristo. No, pita na usahay, moingon ko, magwali ko, usahay ba ang nakapait sa part sa lawas ni Kristo, no? Kay ang oray naglihok. Mo kayo imagine, no? Kung atong imagine nun ba, imagine nga ang si Jesus may niya ang church lawas, kung ang church wa maglihok, paralyzed. Hello. Murag bedridden. Manggani ang taga HLT kay naglihok. Amen ba? Ato pakpakan ang Ginoo na mga igsoon. No? Naatay kinabuhi. Dasig kay tang manglakaw. Dili tungod sa kaon. Kundi daghang mga kalag nga maluwas, no? No, gikan sa mga piniriso. Ngadto sa mga pulis, ngadto sa mga negosyante, ngadto sa mga trabante, ngadto sa mga batanon, ngadto sa mga bata. Grabe mga igsoon. Kay ba mo dinhi lang sa main church, duha na ka mga lugar nga naang mga bata atong giministruhan. Guadalupe o Mabulo. Duha na sa kuno sa Mabulo. Tiam mo na. Nga, ha? Sugda na sagbalik ang kiyot. Ha? Mga youth, tanawa mga igsoon. Makita mo siya nga naglihok ta mga igsoon. Dili paralyzed ang body of Christ. Amen. Okay. Mauna siya mga igsoon nga ang makamotivate na to, mauna siya ang faith na to nga kita part ta sa lawas ni Kristo. Maubitaw moingon ko pirmi ang lawas ni Kristo dili ra usa ka denomination kundi lain-lain. Mo nang ni join ta og Jesus reigns kay kibaw man ta nagkalain-laing simbahan pero usaray tumong si Kristo ra nga mo'y anak sa Dios nagluwas nato didto sa krus. No? Doon naman tuntay kalainan sa mga kanang doktrina apan minor ra kay na. Ang major gyud nato mao nang si Kristo gituhuan nato mga igsuon.
Minor ra kay na kay depende ra na sa pagtubo sa mga leader sa mga simbahan. Nga mingon sila, nganong bungkag man kay mo, daghan man kay mo, lain-lain mo grupo, nga ang bunagin daghan sad. Pilay pagtubag ka na mga igsoon, lisod mangud sabton kung ang Dios mo'y nagtukod. Tao gani nagtukod, mga igsoon, dali rang sabton. Halo, na mga igsoon? Oh, ang mga Rizalian, dali ra sabton kay si Rizal ra man siya kuno ilang gikuan. Pero nga naman na, kung ang Dios mo'y nagtukod mga igsoon, makakita ta nga midaghan ta, uy, kay ba mo sa una mga igsoon? Muni siya nahitabo. Aron pasabton ta mo. Sa una, ang tao nagkahiusa pag supak sa Dios. Diin man, dito sa Tower of Babel. Si Nimrod, iyang gihiusa ang mga tao, usar man sila sinultihan. Di, ilang kuan nga, kanang maghimo tag tower, nga mo sangko sa langit. Aron kuno, dili ta malimtan kitay sikat. Pagkahibaw sa Dios nga mao daytoy ilang tumong, nagtukod sila taas kayong tower, nanaog ang Dios unya ni bulhot siya og hangin nga nahibong sila lain-lain na sila sinultihan di na sila magkasinabot. Namo ison? Pero sa panahon ni Kristo nagdala na pod ang Ginoo og hangin nga unsa man nga bisag lain-lain tag sinultihan mausa ra gyud ta diha sa pagdahig sa Ginoo. Mo na siya mo igsoon. Manang, we become part of the body of Christ, no? Lain-lain nga mga denominasyon, no? Nya, prayer sa Ginoo nga magkaiusa. John 17:21. Ingon siya, nga mausa unta sila sa mga kita usara. Nagpray ana sa Ginoo, ang Ginoo. Mao bitaw na nga kung mo apil ka aning movement for the body of Christ, i-bless gyud ang imong kinabuhi. I-bless gyud ang imong kinabuhi mga igsoon. Kay ngano man ingon man sa 1 Corinthians 12, oy, ang lawas ni Kristo dili kay matara. Musugot ka na maglakaw-lakaw diha matara. or tiil ra nung no may tiil gulakaw. Oh, di ka kamudagan. Lain-lain tag function mga igsoon. Amen ba? Okay. Unsay sunod ani? I-click be kay murag nitapol na sad. Okay. Faith na that can move mountains. Mao ni makamotivate nato mga igsoon nga naatay pagtuo nga makapabalhin og bukid. Asa man na siya? Mark 11:22 ug 23. Praise. Mingon si Jesus kanila, salig kamo sa Dios, ug timan-i kini, makahimo kamo pagsugo nining bangtura, maalsa ka ug maitsa ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduwa-duwa sulod sa inyong kasing-kasing, ug nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayud kini. Amen. Dihay crusade mga igsoon, ako nakit-an karong bag-o didha sa Facebook sa Africa. Nga ang bata mga igsoon dili tupong ang tiil. Nagoy distansya nga inaana mga igsoon, mubo kay pikas tiil unya gi kuan na lang crutches unya usara ka tiil ang matugkad kay ngano man di man parehas og kuan pero gi ampuan mga igsoon kay bagag unsa na makita gyud nimo nga gikan sa wa matupong hinay-hinay gyud ningon ra ang evangelist, grow nitubo mga igsoon unya gikuha ang crutches niya nilakaw pagyud siya nga normal ang iyang paglakaw nang hilak ang mga tao ngano man because timan ini siya kun duna kay pagtuo sa Dios makasugo ka bisan bukid nga mobalhin.
Mingo di ka imposible kina pastor nahimo magay na sa atong mga kurakot nga mga kuan, mga politiko nga naman gibalhin las dagat mga igsuon ang bukid. Muna namugna ng NRP o SRP kanang white gold kanang SM sa una mga igsoon dagat na nga naman ngano kibaw mga pastor kay sa una karaan kay ng Pepsi luyos Pepsi naagidahik ang mga sakayan diha sa una sabot ng SRP kang New Star Island sa unang gamay kaayo ginganlag kawit anha mi sa una din ha magabi mano agi mi og Alaska lawis anak mi diha mano sa una tagatuhod ra na diha mga igsuon basta mulakaw nimo paingon dito sa New Star katong gitawag og kawit. Pero tanawa mga igsuon nabalhin ang bukid oy. Nya kita dili ta ana tingali imayon ka grabe literal research kay na pastor oy sige atong i-figurative. Kung ang imong problema mura nagbukid pwede nang mabalhin basta may pagtuo ka. Amen? Pwede nang mawa nimo. Kung ang imohang balatian para nimo murag bukid, nga magkunon ka, iyay, matay na kuha ni. Sultihan na ka, basta may pagtuo ka, maayo ka. Amen? Okay. Sunod mga igsoon, faith that brings the hope of righteousness. Ang pagtuo nga mudala kanimo sa paglaom sa pagkamatarong. Asa man na siya? Galatians 5 verse 5. Praise. Apan alang kanakto, naglaom kita nga pinaagi sa Espiritu, ang Dios mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo. Ang Dios, naglaom kita nga ang Dios mag-isip kanatong matarong tungod sa pagtuo. Makitaan nimo siya, faith brings hope of righteousness. Mga igsoon, wa mo gitarong nato. Pero salamat sa Dios nga kisa diyang mituotan ni Kristo ang iyang pagkamatarong gipasulob diri nato. Mo nagingnan ta isulob si Kristo. Amen ba? Okay. So mao na siya mga igsoon. Number 3, ay hapit na mahuman. Number 3. Ikatulo nga motivating force is grace. Grace that enable us to serve acceptably. Ang grasya kuno nga maghimo natong moalagad nga gidawat sa Ginoo. Gikahimutan sa Ginoo. Okay. Unsa man ni siya? Hebrews 12 verse 28. Ganahan ko ani. Praise. Busa magpasalamat kita kay nakadawat man kita sa gingarian nga dili gayon matayog. Magpasalamaton kita ug simbahon ta ang Dios sa pinaagi nga makapahimuot kaniya uban ang pagtahod ug kahadlok. Okay, akong basahon sa English kay ngano man gi-omit ang word nga grace sa Cebuano. Wa guys good. Diniingon siya, therefore since we are receiving a kingdom which cannot be shaken. Ingon siya, busa tungod kay nakadawat man tag gingharian nga dili gyud matayog. Ingon siya, let us have grace. Okay? Let us have grace by which we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Makit-an mo siya dinhi mga igsoon nga kinahanglan masabta nato nga sa diyang nahimo kang Kristohanon niabot pud nimo ang grasya sa Dios. Amen. Sa meaning sa grasya? Favor. Duha ka meaning sa grasya. Pamati pag-ayo. Duha ka meaning sa grasya sa in English. Una, unmerited favor. Unsa man na siya? Pabor nga wa nimo hagui. Unay grasya. Kanang narabaho ka niya, gisulduhan ka, dili man na grasya, kay imo man nang gihaguan. Halo na mo, igsoon? Pero kanang wa kay gibuhat niya, na inihatag mo kwarta, grasya na, dawata na. No?
Mo na siya ang grasya, wala nimo haguoy. Ang ikaduhang meaning anang grasya, mo na siya enabling power. Sabot pasabot, gahom nga nakahimo ka sa pagbuhat sa butang. Sabot pasabot ana. Oy, mo na siya. Ay, na ako ni example ba ninyo ba? Okay. Nga naman, natay mga problema usahay nga inig imaritista. Natay mga problema ba? Nya, mingon dahil ng atong mga kailas, big problema si kuano. Ako paana, oy, kanang banaha, hiluan ko na. Pero gitagaan man siya sa Ginoo grasya nga makaagwanta. Oh. Di ba? Mao na siya ang gitawag enabling power, gitagaan kang gahom nya dili man ta parihas og kanang mission of faith ba, sukdanan sa pagtuo na may uban nga naara gyud taas kay pagtuo, kay tug taas og pagtuo taas pug pasensya. Amen ba? No? Nay uban mga igsoon, wa kasabot sa grasya or wa gyud grasyahis Ginoo, ang uban naghikog, ang uban na mahala, no? Pero mga igsoon, timan ini siya nga kung naa ka sa motivating kanang force sa grace, makahimo ka sa mga butang, mga imposible. Okay, click gamay B. Okay. Number 1, grace to serve humbly. Nganong day pastor, nganong na may humbly? Tungod kay naa may daghang mo serve, pero gustog recognition. Naay uban mo serve, gustog compensation. Sabot pa sabot. Okay. Naay uban mo serve, gustong mailhan. Sikat. Serve sila. Sikat. Ikaduha, mo serve sila kay suhulan. Mo ng compensation. Okay, pero mo serve ta humbly mga igsoon, bisag dili ta ilhon. Mabitong tingalin mahibong mo, tagsara kay kumuday mga gibuhat sa mga membro. Tagsara kay kumuday. Di ko para sa ubang mga pastor nga, uy, si Kuan, pasalamatan ni Kuan, kay mo ni mo Kuan, muda ko mang na. Hindi ko gusto daghang hydrocephalus din eh. Nga naman na, because kung dili na to daygon, unya ang Ginoo mo'y muhatag nila og commendation, promotion. Nga naman, og tao mo daig nimo, pakpak ray mo. Ganahan ka, pakpakan ra ka. Or ang Ginoo mo compensate nimo, i-bless ka niya pag-ayo kay nakita man sa Ginoong matinud-anon ka. Mo nang dili kay kutigdayeg dinig mga tao. Butlang, no? No. Yes, of course, personally, kung nagibuhat magpasalamat ko, pero kanang i-announce, uy, na kinahanglan mag-alagad ta pinaagi sa grasya nga mapaubsanon. Amen. Tanan lang every time nga kuan ko kanang mo-serve ko, ako ginahuna nga unsa ganay akong makabot, tanan grasya ra ginos Ginoo. No, wa gyud tay ato ana. Kung inana imong attitude, humble kay ka. No? Tabay verse ana. Romans 12 verse 3. Praise. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanato, sultihan ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinuon digdunga ang inyong paghunahuna ug hukmi ang inyong kaugalingon. Sumala sa gidak-on sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Igsuon, dinin ako na realize mga igsuon nga kung ikaw ug ako di ay
dili nimo isipon, dili mo naon nga mas labaw kas uban, mahimo kang humble. Nya kano sa man ka makaingon nga labaw kas uban? Manan siya. Naa gani kay dili ganahan, mudayong kag lip the group. Ayay! Ayay! Ah! Tinuod na. Inana gani ka, nagpasabot nga dili ka ganahang makigstorya kung naay mga misunderstanding or problema na kay wa masabtan. Oo, nga naman kay naama ko'y nasugatan ang supo pag yun kayo kay pastor good. Ingon pastor. Unya, hala. Sa personal nga group chat, nilip the group. Unya sa group chat nga naatanan, pareha ba yun? Ngayon, di ba naaman tayo group chat nga, it's LT Main Church, na dito tanang mga membro sagol. Oh. Hala, ang mga officer dito, iyang ipang-remove. Kay siya may admin. Pero sa group chat nila nga, sila ra, nilip the group. Kung na, makaingon ta nga, lisod day na kaayong klasiha igsuon. It means nga murag imong gibati nga mas taas ka kaysa uban. Amen ba? Lingayong tapad ing napaubos lang gyud. Ay lang sige kahiubos. Lahi man ang paubos o kahiubos. Okay, so mao na siya mga igsoon, no? Ingon din dili na to unaon nga labaw tag kaysa uban, kundili mga igsoon, no, pinaagi sa grasya sa Dios ato kunong tan-aon kun ingon siya, as God has dealt each one a measure of faith. Unsay pasabot, lain-lain man tag sukdanan sa pagtuo. Hello, nay uban taas kay pagtuo, ang uban na ay mas daghang duha-duha. Oh, dili ta parehas og standard sa pagtuo. Okay. Letter B, grace to function in diversity. Wow, asa man na? Nas verse 4. Oh. Romans 12 verse 4. Praise. Daghag mga bahin sa atong lawas, ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Makit-an nimo mga igsoon, for as we have many members in one body, but all the members do not have the same function. Sabot po sabot ang mga igsoon, mulihok ta diha sa grasya sa Dios. No? Asa kadapit gitawag, adto ka didto. Asa kadapit malipay, adto ka didto. Sabot pasabot ana. Oy, usara ta kalawas pero daghan tag function. Kining atong service madomingo, dili ni mahitabo kun why praise and worship nga mag-practice. Hello. Kun why pastor nga magtuon og mag-ampo. Dili mahitabo kun walay manglimpyo dinhi sa simbahan. O di ni mahitabo kun walay magluto, wadyo kay kaon inigawas dinhi. No? Unsa pa? No? Makita nimo siya, dili ni mahitabo kun walay mutabang operate diri sa laptop. Lain-lain ta og trabaho. Unsa mahitabo kun kita tanan pulos muwali? Way maminaw. No? Mo na siya. Daghan tang members in one body. Uy, sa pagsugod na mo, pastoral, luoy kay mi, uy. Nga naman, kami manilhig sa church. Gamay man kaya ang church sa una. Kami manilhig. Kami mo'y mag-praise and worship. Kami pagyod mo oy silbing usher, manglaman o dito sa inikuan. Kami na sa manghipos. Kami mo pasaan sa karaoke. Karaoke pa man to sa una. No?
Kita mo siya pait kayo. Pero tanawa mga igsoon, sa dihang nidaghan ta, inig family camp, bisag dili makamiting, makalihok. Makalihok ta. Naalay mo chat nako, Pastor, kami mo'y daog para sugnod kahoy. Niya, layo pa gani, nanay mo ingon, igsuon, Pastor, muhatag usko sakong bugas. Kita mo siya mga igsuon nga, ingana ang body of Christ. No? We are one body, but we can function in diversity. Mo na siya. Makalihok ta sa lain nga kuan, kanang paagi. Mo na siya mga igsuon nga, grabe kayo, naiuban, naiuban niya, ting timplag kape. Yung ministry nating timplag kape. Oo. Diba? Inig humagpangaon, naitighugas. Oh, sa una, maglikay-likay. Okay. Letter C, grace in serving as one body. Asam na siya? Nasa verse 5 sa Romans 12. Praise. Kita usab bisan daghan usa lamang ka kalawas nga naghiusa kang diha kang Kristo og naglambigit kita sa usag-usa. Ingon ang nagkalaing-laing bahin sa usa ka lawas. Amen. So we, being many, are one body in Christ, individually members of one another. Dili ta kaingon sa atong tapat, ay, wakay labot, ay. Huh? Sa una bitaw, nisulti ingon nga, oy, katumoy gamit, bilin. Sakitan mo tao, paita na, watay gamit ani. Oh, wala siya. Because we are one body in Christ, no? Oh, mo na siya. Nga, kanang, yes, lain-lain tagtrabaho, pero mga igsoon, usa ra gitas Ginoo niya. Grasya na nga nagkahiusa ta. Oh, nga naman, kaysa wala pa ta dinhi sa una pulos tangil ad og batasan, ang uban wa gyoy batasan, no? Nya gitapok tas Ginoo, giusab ta niya nang magkahiusa na ta. Amen ba? Sa una daghan kayong awayonon, karon wala na, no? Di ba?